Kumusta mga kaparokyano? Ano yan kita sa ato nga bago nga channel, gamay channel para sa pagtulunan sa simbahan nga ating atong paghisgutan karon ang pinaka-importante ang bahin sa kaluwasan. Tungod kay ang kaluwasan sa matag usa nga gikinahanglan gayud diha sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aron nga makadangat kita sa saad sa hingpit nga kaluwasan dito sa gingharian sa langit. Kuna mga igsoon, tungod kay ang tanang tao nakasa sumasa tong mabasa da sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, kapitulo 5 bersikulo 12 mao ni atong mabasa. Miabot sa kalibutan ang sala pinagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. So gikan kini sa atong mga ginikanan kang Adan ug kang Eva nga taliwala nini nga kahimtang diha na ang saad sa pinakakaraan nga maayong balita, tawag kining proto evangelum nga diha sa ato kaning mabasa da sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 15 mao ni ang atong mabasa. Himuon kung magkaaway ikaw ug ang babaye, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmoko niya ang imong ulo ug paakon mo sa ang iyang tikod. Mao ni ang gitawag sa simbahan og karaan nga ebanghelyo. Human na hulog sa sala ang atong unang mga gikanan nga si Adan ug si Eva. So daan ang gisaad nga doon na magkaaway ang kaliwat sa babae ug ang kaliwat sa bitin nga mao naglingla, naglimbong sa atong mga ginikanan. Dagan sa kapanahon mga igsoon kini nga kaliwat sa babae gitagna ni propeta Isaias diha sa iyang libro sa iyang basahon, Isaias kapitulo 7 bersikulo 14 mao ni ang atong mabasa. Busa ang Ginoo gayod mo'y mohatag kaninyong timaan ug kini mao ang usa ka batanong dalaga nga manamkon og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan siya Emmanuel. So tagna kini pinagi kang propeta Isaias. Og ang pangutana kanus amang kini natuman? Na tuman ba kini nga tagna ni propeta Isaias? Natuman kini sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Ato kanang mabasa da sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 1 bersikulo 20 hangtod sa 22. Samtang nagunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinagi sa damgo ug mingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siya Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ug kini nahitabo aron matuman ang gingon sa Ginoo pinagi sa propeta, kang propeta Isaias. Ang usa ka putli nga batan-ong babae magsabak unya manganak siyag batang lalaki nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. No? Di natuman jud ang tagna ang nanay kaliwat sa babae, wala ing babae man si Mama Mary. Nanay kaliwat gitagna ni propeta Isaias nga kini nga bata Diyos kini nga gamahanan amahan sa walay katapos. Sa tumabasa balik ta sa libro ni propeta Isaias kapitulo 9 bersikulo 6 mao ni ang atong mabasa. Nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamahanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. Mao ni ang bata nga natawo gikan sa tong mahal nga inan nga si Mama Mary. Mao niya, Dios nga amahan sa walay katapusan, Dios nga gamahanan ug prinsipe sa pakigdait. Ug kung atong pamalandungan mga igsoon diya sa Ebanghelyo ni San Mateo katong 1:21
Mo ni ang atong mabasa, manganak siya batang lalaki ug nganli siya Hesus kay luwason niya ang iyang katawan gikan sa ilang kasalanan. Asa ta dapit unahon og luwas sa Ginoo? Gikan sa atong pagkaulipon sa sala. Mao na mga igsoon, kini nga gamay nga pagtulunan ato kining ipadayon, ato kining sumpayan sa lain nga yugto nga ato kining ipadayon sa unsa nga kahimtang ug diin kita giluwas sa atong Ginoong Hesukristo nga diin gitawag kini og objective salvation. Ang tuyo sa langitong Amahan pagpadala siyang anak nga mao nga atong Ginoong Hesukristo aron luwason kita gikan sa kaulipnan sa sala. Hantod sa sunod nato nga panagkita ato kining ipadayon og namoy mga komentaryo o mga pangutana ibutang lang sa comment section aron nato nga atong ornay ikadugang atong panagambitan aron nga kini magmalig-on diha sa tumatag usa kanato.